ang sibuyas po doon, mahal mo po. Pilay palit dito eh. Nagbibinta man kahapon. Ano binta? Hindi po sa... Dagkon. Ah. Kapila na ning gingi. Ah, permero? Ah. Ayo na kayo. Pilam sad kasunod ang kano sa sunod ang gingi pod mga Bulan. kada bulan? Oh. Kausa. Kabulan. Ayo na day. Ah, kay Disyembre pa sakto pa kayo. Sus, ang mga pagkaon ron wa na sibuyas. Pamaligya sa syudad. Wa na eh. Mahal man kayong Bombay. Mahal bitaw. 2.80. Uswag-uswag po ni kay mahal mang Bombay. Oh, gibawi ani. Sus, mao day gihapon. Ato na lang sila sa dahunan kay mahal kay Bombay. Mao lagi pero lami ang gihapon ning ani. Ah, gagmay day nay gagmay nay puy dagko. Oo, muna ipatunga. Patong Nibangan. sakto pod para ang dagko makit-an. Pila ni ka punuan nimo ha? May hapoy. Ang bangan ani mo yung makuan. Ang bangan may makit-an. Oo. Pero ang kaning kuan, ang puhunan na ning liso ni dili. Dili. Mun ani ra. Inana pod gihapon kita no. Oh di. Sa maligya sa mag Abono. abono? Oo. Ah, dere de baligya. Sakto kayo daghan pa ni mga ubay-ubay po day. Dugay buhaton. Ah, sakto ra na. Hawanan din banganon. Aw. Ang daghan kayo. Ang kaning kuan, ang kanang patay na mga dahonan unsa na? Oh. Labay. Ay labay na na. Sakto. Di din na pwede mahimong fertilizer. Oo. Nagkalata na. Maayo man kay na siya kay Anak ni mo itamok sa mga saging. Tamo Oh. kayo. tambok. Di minsan siya pwede i fertilizer sa kaugalingon god mo nang lahi gud. Kay dugay gud ay. Ah, daghan gud ay. Hawananan pa ni. Oo. Kapansi paghakot. Sakto na. Sibuyas dahonan oh. Ano yun? Kuhaan nas laya. Mga yelo. Bili ng green. Panganin mo te? Nisi. Anisi. At least naka sa video ba? Ikaw nung. Kis panganin mo nung? Midi. Di ko kaila kay wam ko nagdako din. Oo. Ako lang lolo. Kung mama kay classmate man sa akong magulang. Ah, okay mo nang kaila. Oo. Pero patay na akong magulang. Magulang. Ah. Mga classmate sila ng eskwela niya mga bata pa. Oh. Oh, dere. Diha sa dugyan. Oh, denang ko. Ilam ko sa sinuri may ang classmate. Nori. Ah. Isko ano? Sus. Igabot karbon anig. Oh. Dag. Aw, konsad. Ides mo ra na ninyo dito nya. Nanay bahidor. Oh, magtalungan eh. Amantalongon. Dapat magtalungan. Pila po ibliti diri. Aplika mo ray. Dala na dito. Liti oh. Pliti pod. Ang motor sa 5 ang bangan. 5 ang bangan. Ah. Ang kanang kangkardo tatlo sila. Multicab. Ah, okay. Mahal po day. Mahal oh. Bangan. Liti. To at least kabaw ta sa kuan ba? Pliti gud tanan na. Di kabot dito sti. Nanay, bayar gud. Mo dos mo Hatag sa bayo. bayar ha. Oo na negosyo reo. Waan po nila komisyon. Katong tag kuan 90 kuan pag nagkomisyon. Ah. Ang komisyon diha sa inyo kuhaon dili pod. Ano? Ana gid. Ah, oo, sakto day.
Okay. Binta ko ang pliti 5. 25 nya plus commission, dos. Tinta na lang kape. Mo din ay lakad diri kay karon pa mo kabaw. Di ka gamit komisyon eh. Maglisod mo kagpalusot. Lisod oh. Para po dili mastak, lahos na. Dire kwaon pick upon ra. Basta magmahal. Nya lahos pod. Kanang 90 na gyud. Oo, wa na may pliti. Pag alos bagyo, arion diri oy. Paghuman Human. sa paeng, Dili katong Udit? Udit. wa man to putol-putol man tong biyahe. Ana magi maka. Lusot. Okay. Mga gagmay sakyanan. Wala. Sakto gid ay. Ambot gyud hapit 200 ang bangon. Pag humans udit, Hmm. tuho day no. Baslan po pag alos. Oh. Hatod po tag 20. Katong bag-o lang no. Hmm. 20 sus pait na. Kita ka bawi gasto. Abono pa lang daan, paksit na ka.